Ay bayad nimo. Ay hara ko mo bayad ug makapasar ko noy. Ha? Ugma na. Makapasar ka ka ugma. Nga, maora man to imong nabawaan. 1, 13, 23. Maora ka to, pero okay na kay to dong. Sakto na kay tong kahibalo nimo. Ora to noy. Daghang salamat. Salamat. Anong Pantali. kailangan Bayad nimo, kong gawin? Malaman mo, ikaw ang minamahal ko. A few moments later. Sino yung Markiboy man gini? Asulek, balik. Hoy Markiboy. Pasti. Naya po. Kwarta na po talaga po ni. Sa kalibo na po ni. Ali mo, kwarta na po ni. Sabuto na. Day, kalibo na po ni ba? Sige, unsay ato dong? Tambal siguro ni bataan ni. Sa sakit nimo dong. Kana lagi noy. Wa ko kabalo sa akong sakit noy. Way problema na dong. Basta diari herbal capsule. Kaog tae. Sar lang dong. May bawaan imong sakit. Pinaagi sa kugmo. Kugmo. Pagdali ba ay katawa. Tabangi ko diborsyo. Kaya atong pasyente oh. Naginahanglan. Tuara. Wow, kadako. Ayaw di ba? Ayaw luwag. Ayaw luwag. Ayaw. Balik kami. Dong. Kurata. Ali mabala oy. Pinaagi aning kugmo dong. Mahibawaan imong sakit kung unsa ba gyud na. Ali, ay plaster mo. Suyo. Sige dong, plastari dong. Dong ako idimo kanimo. Pagpanambal pinaagi sa kugmo. Nani ha, magkuha kag kugmo sa imong ilong. Imong tilawan. Kung tamis imong kugmo na kay diabetes. Kung aslom imong kugmo na kay hyperacidic. Kung pait imong kugmo, ning buto imong apdo. Motoy ti mailhan kung mailhan bagyod nimo imong sakit. Kung imong yung kanon imong kugmo, usahay pasabot ana dong. Unsa nang sakita? Nakay sakit sa utok. Okay na dong. Uy dong. Hala. Dong. Hala, dagan. Na-scam ta. Nakagaw na ko, boss. Tibosyo, relax. Napay ubang. Na-scam ta. Tuntong niyo na to. Na-scam. Isulayan atong power. Boss. Pero sakto biya to. Sakto to. Sige, magulat ta. Gusto meron na ako. One day later. Sore, Master. Selamat tuloy. Sore. Gusto telepon. Kwarta nih. Kuy atang sudagan pun. Kuy gay na tadi rewa. Sabi ka ni mau na. Pagmudagan, boss. Oh, master. Ayo. Kapatay ta. Pero nindot manan. Kita kan atay kapatay ta. Ayo. Tumira kay. Sige. Tahu ga to? Padayon na. Dayon. Nakoy na ibawan diri nga kisay mang kuanan niyo. Present day. Na dire. Mo ni. Karaang mananambal. Ingkore. Nagapahan mo ray oy. Paghilom.
Sumpa ko nang naon mo ron. Day lingkuri day. Lastar kina niya. Lingkuri day. Chicks mo kaya? Puyo. Ako ana na siya. Pag puyo mo ba? Para sa kuha na siya. Ako ano? Sorry. Day. Lingkuri. Unsa may kalagad ani nga mo? Guwapa nga customer. Pero dakog mata. Kuan man gunoy. Ang ako ang sakit, kung makaon kog mangga ra pud ako ang ikalibang. Kung makaon pud ko og kani ra pud ako malibang. Dali ra kay nang sakita nimo day. Isa ray solusyon. Ang problema nimo, kuan, mo diretso imong pagkaon sa imuhang lubot. Inane. Ang problema nimo nga dili ta imo gawas, mao ba inana? Isa ra gyud. Mga kuan alagad. Isa ra gyud. Kaog tae. Para tae po'y mo gawas. Are 1,000 oh, pag-ilo raman sa mua. Di ba na nila yun? Pay krisa, pay sapin na mo. Ligo mo diray. Pagpuyo mo, kuwan.